Hello mga kapobre, for today's video mga kapobre, naabot namin ilahang Beatmaster. So nagkita-kita namin sa mga content creators, then random followers ni Beatmaster. Syempre, gapilan pag saya relax pag kunuhay kay mintras wala pa ang amo ang bugnuan sa lasang. Bitaw mao na ni siya mga kapobre mo ganhi diri sa Cebu kauban ni Inday. So karon kay dugay man kay mamatang uban nakahuna-huna ako nga i-prank sila aning limon mga kapobre sa FC kay ko diring napita sa karon pag mi nagkita na lang tanan pero mga buutan man. So ini. Wah. Buy banat. Wala shampoo na sa ubos. La CR man to, ter. Meron, walang pagkumpras. Sige day. Okay. Itanli, nakamata na tanli dito. Ay. Hawa na yung kwarta son. Ay, mong kwarta. Yeah. Bot-bot yung gayo. So, diri napita, si Leo Banat, hanggang Inday nga laban yung sapatos, pero nagbagulbol ang bayot kay dili ko na siya kayo kayo. Yayati gusto sinasama rin si Oli. Na, okay ra ka day? Di ka mo labanan, gisayaw-sayawan pa ka? Ay, kanila ba adras anak ko puting bulingan kayo. Na, ano ba na? Umulan na ako. Dili na yun ang proper pagkakuan. Yung ano ko sir, yung lola ko sir, masakit sir. Sige, dagdagan mo yan. Awa mo naman. Pangsabo sir, sabo. Pangsabo, lahat. Oy, bukuin. Mga at. Sir, Papaluwa. So bali duha jud mi kagabi nakatulog ilang Beatmaster mga kapobre kauban si Inday. Sorry ko ayo kung wala na. Apil si Cookie kay among challenge mo gud mga kapobre. Loy man kayog dadon pa nako si Cookie. Si Cookie kabalo bi at ang atido ko siya unya among challenge kay last to leave the jungle. So najud mi sa kalasangan. Salamat kayo Beatmaster. Then kini nga tay mga kapobre padulong na mi pauli. So, syempre, mapit sa may anihang patubilan. Kay dili niya na may kaabot, maubsan niya ang sakyanan. So, nagpa-pronsit ko. Kaya ako man dyan pinakaluyahon pag abot sa biyahe mga kapobre. Natanawan. Gauna-una, una-una na dyan sa kadiri sa unahan. Kay wala guraanan o biyahe mga kapobre. Aning upat ligid mga kapobre. Kay sakyan ako dito sa mga kabayo ragyan. So, diri-dirapita na aday nakaila sa ato ang team. Diri sa kapobre na rai si Kuya. Hi, kapobre. Ito, mag-iingon ma'am na, huwag daw kay Beatmaster, kay bukas challenge niya. Paglas niya ko, mag-open mo sa... Oh. Bye-bye, kapobre. Yay! Thank you. Thank you. Kaya diri tagaan ti kwarta mapi to diri yo. Okay, ayo. Mga kapobre. So pag human-human gid mo tubil mga kapobre, abanti na sad mi padlong sa city. Sa salamat kay nimo Beatmaster gipahatod pa jud ni magsakyanan padlong diri sa Colon. So amo problemahon karon ang pag-uli na lang dito sa Cebu kay kanang fully book man so mobalik na sad mi para Bato. Unya, wala dyan may problema pagka niya mga kapobre kay libre jud tanan na ni Beatmaster gikan sa pamasahe, pagkaon and etc. Dayon, nihapit sabi sa Jollibee, oy kimapas mo niya milayo para ba among biyahe. Kay ingon gud nila no nga mahalag mabuang basta usgan no. So makadaog jud kag kuan. Anaw ni Inday wala murag namati ang iring, ila nagutom, butiboy. Ay di nabuto na day. Hindi mo buto, hindi mo buto dahil. Ano? Hindi naman ni Day. Ano ba? Pagkikit na mo Day. So pag human-human gid mo mga kapobre dito din mi sa 138 Mall mga kapobre para magpalit og pasalubong ni Dodong Cookie. So ingana na mo siya kapalangga di gina siya mo kalimtan. So mao na ni mga kapobre nabot na mi sa balay. Hindi ko di mata. Piyong patarunga. Unsan sa day? Kaya akong papiyungon niyang mata kay inibukan niya kiss papa. Kaya tulog kali niya, pay kapon ti ka, piliyon ti kag asa ka ha. Asa ka, wampe. Unsa ba tinog?
Matimpitin na. Dili na. Dili ako na bitin. Ah, sige. Papilion ka na mo ha. Ang primero. Kini. Kana. Oh, sige, hilamas ha. O, kana. Ikaduha. Kana. Ikatulo. Ikatulo ka na. Oh, ikaupat lay. Ikaupat. Agay! Sige daw. Amang kato. Kiss papa. Walay pili. Basta dili kiss papang. Kiss anaan. Kaya pala nakapili ka. Papilit din ng ano. Eh. Kiss ang papa. Hanga dong. Hanga. Ah. Ah, sige na, open na. Open na. Ah, tansa. Ah. Tansa, sige. Pili ka kini, Kini. kini o kani. Isa. Isa. Ge. Aman ka ana. Aman ka na. Aman ka ana lagi ba? Asay mo ana. Kani. Kana, o sige, open. Ay, isa. Isa. Hello, I love you dong. Love you dong. Narawa na ako tanawa. Pili, sige. Pili sa. Kani mo pili? Sige, sila pa pinaday. Sige, open. Sige. Tali at tabang yun din. Dara day. Dara dali yan ara ba ano? Sige. Open. Sige, unsa? Sige, open. Open. Yay! Kuan, cover. Ako dong. Malingaw na si Cookie. Sige. Oh, unsa na dara oh. Kao ba na na case. Anay case, na charger. Oh, na headset dong. Headset na. Ay, yan na. Yan na. Sige, kaduang pili, unsa man? Kaduang pili haman. Kini. Al kani, ha? Kini. Kana, oh, ipa. Sige, pila. 3 4 200. Ay! Sige. Ikatulong pili. Katulo kani. Sige, biraha, sige. Bira. Wala ko laptop. Bira. Ay, sa birasa. Birasa. Sige. Ito kami, sapatos. Open. Unsa na? Unsa nga na? Yes. Dayon, open. Sapatos. Man daw. Wow! Yay! Yay! O yan, unsa may imo isulti ni Beatmaster? Sa ikasulti naman bitmas. Salamat ya. Yay!